What's up mga madamski, mga busingski, mga gawins, mga bradix, mga chuy, mga gaw, mga unsa ba diyan, no? So, moto siya ang vlog nako sa kuan. Naunsa naman yun? Naunsa ka ba? Vlog sa kasalan. Take two. So guys, gapon guys, no? So niadto ko sa kasalang Cotillion sa Ayala. And mao pa yung intro nya, nag-outro ko gikan. So grabe ka lutang. Kaya ambot lang murag siya ra mo nang ginoon na. Di bitaw. So gikan ko sa kasalang Cotillion guys. Darang mga kuan ni siya dili to siya vlog kaning actually mga B-roll lang dito kay busy kayo. So thank you kay good. Daraw! Daraw! Suga be. Brown eyes. First impression, you OPN. We should be closer than friends. If you OPN, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's OPN. Take that hot road and hop in. Monarch butterflies, you should open up. I'm trying to put your heart together, found it broken up. Going up in smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. The way she's approaching us, I disassociate. Exfoliate, the renegotiate. She's closing up. Come to visit me, she say that she the loneliest, and it's hard to open up. Open you up like a Pokeball. Open up, tear you out for a Pokeball. Let your emotion waterfall on me. Open up. Open up. Need to deep breathe, heartache complications. Open up. Open up. You OPN. Bitch, you won't BBM. We should be closer than friends. If you OPN, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's OPN. Take that hot road and hop in. Open up, open up. Shut it down like a Macintosh. Open up, open. Cold as ice and Coca-Cola. Open up. What's up guys? Nagtanaw din mi karon og Kamsawi. Time check, alas 5 na manamong klase. Manamong klase guys. Kapalang ang standards ko eh. Pinakakusog. Papalit sa ubang butika. Oh, wala na ko'y Diyos, oh. Yung mahal. Mo na yang juice, buraot nga juice. Tester. Only at Nautic Clouds. Buwag tester ay ban. Kawatag I know what juice. you're Ha? doing here. Ay mga bossing kong musulod bitaw ni siya sa inyong vape shop kani Ivan Alvarez. Ay ban, taguhin ang tester. Taguin ninyo yung tester kay ano, gibit-bit yung tester. Hey, what's up mga kaigat? Now, igatan. Oh. Baka sakali. Yo, banga yang. Naman guro kay gamay. Power. Laging Apil tandaan, na sa vlog niya. pag walang knowledge, walang power. Power. Dili ra ba sa Payaman. Kung payaman.
po. So, what's up mga madam? So, mao to siya akong vlog, no? Mao na to siya akong vlog tanan, no? And sa mga kabuang sa Naughty Clouds, no? So, nga na ikalingaw dadto, adto lang mo visit lang mo dadto bay Ivan, no? Na kay gamay Boy Kyle. Grabe mo ka lingaw paminahon. So, kung may storya lang, no? Salamat kayo sa event. Salamat kayo sa Kasalang Cotillion 2019, no, sa pag-invite sa kuha sa invites way. Thank you so much, no, bubo. So kuanday, thank you pod kayo sa thank you pod kayo sa nabuang na Easy Perfume Bar, no. Thank you kayo sa gipanghatag sa kuha nga pahumot, no, nga humot na gid ko hinaot unta nga ay nun sa duwa nam simhot sa akong kahumot busawan ako'y pahumot karon salamat kay nakapahumot ko tro. So thank you kayo, no, and humot kayo ilang perfume. So thank you kayo sa pa-perfume sa Easy Perfume Bar, no. So thank you kayo. And shoutout ko sa tanang nagtan-aw, shoutout sa tanan Naughty Cloud. Thank you sa invite. So ugma di ay pod na ako'y event adtuan sa Downtown Suites. Thank you gyapon sa nag-invite, no. So hotel tana, no, na simi social ta nagamay gi-invite ta sa ilang opening, no. So karon 7 ta karon and niabot na pod akong earpod case. So wala pa akong earpods pero naa na ang casing ano ka-advance pag-isip. So thank you kay sa tanan and please do like, share, subscribe, comment, turn on notification bell para ma-notice ka. Di ba? Gani. So mo ra to siya tanan, no, kay napakoy lakon karong alas 3 unsa na oras i-upload pa na ko ni. And shoutout sa inyo tanan, especially sa imuha, sa imong pamilya, sa akong mga amigo, sa akong papa. Shoutout sa akong ginikanan tanan, spread the vibe, peace, bless out y'all, and God bless. Love you all. Bye-bye. Sub. Sa isa ko man na og sa dihang paggawas sa kwarto, naa na po niabot, no? Na po tayo niabot nga package gikan sa kani siya off-white nga sudlanan yapon sa earpods, no. So casing gyud siya sa earpods, pareha sila duha. So ora to siya, share ko lang.